Nagitawo no nga dili nimo kuan ano, dili nimo ma-place ba. Dili pud hinuon tanan no. Kana bang nay nakakita nako og nay naka-istorya nga kana ganing nagpariban kog buhok, nagpa-eyelashes ko. Hoy intawon, once a year gani nako ni gibuhat nga makapagwapa ko sa akong kagalingon. Selby gift na pud din nako sa akong kagalingon sa akong pagpaningkamot nga bisan na lang sa usa ka tuig makapariban kog buhok unya na ingnon pa gyud sa usa ka tawo ba nga kuan hinuon dili tanan ha, dili ko naga-mention nga tanan naagi tawo gyud nga moingon nimo nga kanang gapariban ka nganong gapariban kag buhok nganong gapagwapa ka gapagwapa ka tungod ba kay kanang manglaki naa kay laki. Hoy excuse me, kanang dayang magpagwapa ka tanan yung tawo manglaki gyud. Grabe no. Napay usa ka tawo pod nga hindayeg pod nga kuan kay kung ako pa lang, kung ako gyud ang pakuano no sa usa ka babaye, kung ako gyud maglantaw, mas ganahan ko sa usa ka babaye nga maglantaw nga kabalo mo pagwapa sa ilang kaugalingon bisa na og kanang nana sila'y anak, nana sila'y kanang mga anak, mas ganahan ko ug mo appreciate ko sa usa ka babaye nga kabalo mo alaga sa ilang kaugalingon kaysa magpabilin ka nga kanang abi kay minyo na ka wa na kay karapatan nga mangarte. Ngano man di ay wala man pud ko mangayo ninyo. O at least pa kung unsa ako ang naghagog hinaguan man ako ni. So wala man koy apakan nga tawo nga aron lang ko makapagwapa. Hinuon dili pud noon tanan no. Wala lang ko naga-mention nga tanan. Mas magpasalamat ay ko katong appreciate nga ano nganong nagpariban ko nganong nagpa-eyelashes ko. Kung ganahan pud mo magpa-eyelashes, kung ganahan pud mo magpariban, edi pariban pud mo ato pud mo dito sa Kajili Jimenez, may mo ato mo niya pagwapa pud mo nila kay para pud makasulay pud mo dito og pariban, diba? Kung ngano di ay unsa di imong problema nga magbantay man ka sa kuha. Unsa di imong problema? Yate. Pagwapa po mong inyo oy. Ay mo sig pakuan ako.